Bayo lamang maginibo. Domingo kaya. Ano kaya ang gibo na maray? Boring ano pa di? Nagpaparaano ba kabunduwa dyan? Pangipon. Marikay pa din. Ano restaurant pa di? Oo kita. Abo nindo ay. Padi doon nung sarong aldaw. Ano? Inggo. Oh, anong nangyari? Natakot ako pa di at garo ba ka to kapay? Sabi mo kaya kapay pa. Baka makatakot. Di makabuman maiinot turi na ako. Baka. Oh sige. Arulay tayo na. Yung Kainot. ikainot, turi na nga ni ako. Dahil ako uri. Ikainot. Mas maray kaya doon ka Panduwa na na sa ako. Inggo. Abo ko magpaturi, tatakot man yanit ko. Pero, yaong kamong duwa, mairibanan kita. Sige. Ikaw na sanayin buot. Diyan na sana kita mag-angi sa ibaba. Ayo. Diyan ha. Yan. Oh, pade! Pwede ba kayo no? Pade! Ano yan? Ano na? Pade! Domingo man kaya? Dan trabaho. Tama ba? Ano lamang yun naman? Nag-uurulay kaya kami. Puta ko si Mang Inggo. Mapaturi ko pa. Nagdulag ako. Kunyan. Anong yan? Ang banak may nag-uurulay kaya kami pa di. Yung sarungan daw baka paturi ko ta ako kay Mang Inggo. Nagdulag ako. Kunyan. Nag-uurulay kami. Maibanan kami kay Mang Inggo. Iyo kaming tulo. Kami dito pa din. Iyo pa din. Pero bakit may aram ka pang iba? Duman, may tatong. Naman. Ano tama ko pa din sa ano? Ingo. Hindi, limang tatong. Iyo, diba tamo na? Araran na pagkakato. Ikaw di sinino ka patori. Iyo, di si dito Hindi kayo ka pa pa din. din. Yun, si Dodo ko pa rin. Basta huri ako pa rin. Pagkakain eh. Dat inot siya. Huri ako pa rin. Siya na bistado duman. Kundi si Dida ko mo pa di. Ano bang kita? Iban ko ka mo duman. Kundi inaling ko baga to kan sa Ronaldo. Medyo nirarayo mo baga to. Iyo, pa din. Duman, Si dito duman, kan pa din. Basta pa di. Huri ako pa rin. Ako lugod mainot. Oh, sige. Sige, basta naman kita. Ako Oreo. Ilingon ta? Pailing ko sa inyo. Basta ko pa di kayo mag-agigi. Kaya pa di, oh. Pa di. Sabi pa na, pa di. Pa di. Sabi pa na, pa di. Kaya ano ko, parang pato. Gaon man ko ano niya. Nagpaturi ako, aling ata. Nakula, oh. Nakula ano? Patuloy na ako. Puro patay ka muna ito rin. Parang wala pa di pag nakulaw. Nakulang pag pag natuturi. Ako na mainot. Piliming, ano. Basta pa rin. Huri ako pa rin. Uy, sa dyan, oh. Yun si, Juni. Ringo. Ringo! Tapo. Ako. Tapo. Takot ka. May Pakatakot. Hindi ka rin malaman naka-step. Mani. Di ba garuan tin? Ano? Yun si, ano ni, ano. Baka may damangap dyan. Ano, padi. Padi. Yung may damangap Ako dyan. ng tao, padi. Ingo. Ingo. Katakot ano? Oh. Katakutan dyan ay. Bro. Ang tao, padi. Pero baka ning ano pa di. Bro, salit-salit na arong-garong hunted house pa di. Ringo. Ringo. Baka sala ni pa dito ba ng tignan ta? Yun ni padi, di ako nagkano. Tama daw ni. Yun ni. Di ba gadan tao? Ringo, tigiganin ka. Di ka glaw dyan ta. Baka ayam dyan. Ayaw tao, padi. Gali. Ang tao. Uli padi sa mga pampukpuk, padi, oh. Baka nagali. Malai no. Malai. Padi di mo na kita padi kay Bang Tatong padi. Di man kita kaya nung Ay, Mang Tatong. Gawong ngaram. Gawong ngaram kasi orarayo lang to. Okay lang yan padi. Okay lang yan. Basta maturi lang kami padi. Sige, sige.
Mo kaya sa sentro pa di. O doy lang kita makapot man kita naman. Guwan duman turian kaso harayo mayo mang kitang pambayad. Ang kaming kwarta pati. Daw harayo duman ang si Mang Tatong. Mari na doon ko Mang Tatong ta libre naman. Kasi sentro man pa sentro pa kita. Pero patuloy pa di. Kurang-kurang na pa ito pa di. Ba't napasala to pa di? Kurang na pala. Pwede. Ba't mapasala to? Ano ka mo mag-alala? Ba ako maiinot, mailing din do ang Basta pa di, uli ako. yung Kasi bayo lamang ako mahiling na bayawas. Padyo pa kita nga do. Bayawas kita pa di. May kamdong pa di oh. Pasay na pa di. Pasay na pa di. Pagigil ako pa di. Ano ka? Tinatama, ano pa di? Ano pa di ah? Dahil lakan ako shooter ka pa di. Ako na ako. Wala ako pa di mag-shooter. Nagluya na kaya. Nakatulak pa ka pa di. Napawag pala pa di. Oh, may tao ba ka pa di? Tao. Pero natama. Hindi ka pa iba ka pa di. Pero natamaan hindi pa di. Ay, kakatagaw kita ka. Pati isog pa di. Hoy, pasensya na po, Pai. Hoy, Pasensya na, Pai. isa na po tabi. Natamaan ka, Pai. Makalako. Dahil man sinasadya. Pasensya na, Pai. Ay, tukdo pa di. Isa man tay ka na kapag ng tira doon. Pai, pasensya na, Pai. Sabi, Pai. Isa na po tabi. Ay ko man kaya sinasadya pa eh. Una ko kay... Murlak do pati pa di. Murlak do pati man. Pai, mag-apat, Pai. Tayo po, tabi karong ni Pai Tatong, Pai. Sorry po ni Payo, kapanuri po yan. Sa... Mura. Ano ito? Kapag ko pala dalagan. Warang pa di, karong pula. Ini kayak dikta ang tirador. Dahil kumaaram na may may kapay... Oo, tama kaya pa di. Tatang bigay sa kuya yan ni Papa. Iwan. Natamaan mo manggit kaya sa Pai Sa kuya ni. Napahamak ka yung tirador mong iyan. Matataga Grabe pa na. kita sa oras. Dahil ako maiba sa Indo sa sunod. Dahil ka man maturi. Oo. Di maiba na pala na. Yan. Ako mainot paturi. Kalo para dalaga pala. Makuso ko na. Tigtakot ako duman sa kapay pa di. Ano to kapay pula? Ulagan pa di. Ulan, dali na katarang. Kapay to yun. Tama na. Masakat-sakat ako. Uday ka na dyan. Malis ka pati dyan. Hulog ka dyan.